Labig na sa mga personalized text scams ang inahana ni JV, nga residente sa barangay Fatima. Nagpaila ang texter nga kabanay o tungod kay adunay mga personal information, dali ilang mitoo ang iyang inahana o nagpadala pa og load nga nagkantidad sa 500 ka pesos. Gani, tingala ko, pero ginapasagdan lang, lang ako, basta dili lang ako wala lang ako siya replyan, wala lang, lang ako ginapansin. Oo, tapos kay, siyempre, private yun na pangalan niya tapos mag-text sa ibu, na, matingala juga, ka, okay siya. Si Leo Vincent, istudyante, residente sa Kawas Alabel, Sarangani Province, na biktima usab ang iyahang uyuan sa mga text scams. Maong nalipay kini nga naaprobahan na sa Pangulo ang SIM Card Registration Act. Uh, as a student, uh, dako kini siya tabang ang SIM card registration ya yeah. di ba ang mga estudyante ron sa like sa mga college daghan nga gud nga struggle tawon lang sa financial prob problems so ang uban man gud pag uh, gagamit sila ay eh, pag ang uban man gud madala lang sa mga text text na lang ron, kay kinahanglan kay nila ang kwarta kay magliso na sa ano sa mga sa tuition sa school kay mahal Ilaom sa SIM Card Registration Act, obligado ang tanang public telecom company entity o mga direct sellers nga mukuha sa ilahang mga end users o valid identification information aron nga ma-validate ang ilang mga identity. Kinahanglan lang magpakita og mga valid IDs sa mga SIM card holder o school ID sub sa mga minors. I am pleased to join you here as we sign into law The SIM card registration act. With the signing of this act, we will finally achieve what has long been overdue an effective means of regulating the issuance of SIM cards to curb the spread of spam text messages and scams. We will soon be able to provide law enforcement agencies the tools needed to resolve crimes perpetrated with the use of these SIM cards. as well as providing a strong deterrence against the commission of wrongdoing. Gani aduna na, na mga impormasyon ng Osaka Telecom Company, dili gihapon kini basta-basta nga ipagawas, gawas kung mag ang otoridad o investigasyon. Included in this crucial piece of legislation are provisions that make paramount the protection of confidentiality and data privacy rights. Of subscribers, which shall begin to take effect at the point of sale. Any information in the SIM card registration shall be treated as absolutely confidential unless access to this information has been granted by the written consent of the subscriber. Indeed, with the signing of this law, we set the important tone that it is our national policy to ensure that technology shall only be used to improve. our people's lives moving forward it is my hope that we will be able to enact even more measures to help bring forth the security progress and prosperity that we aspire for for our Filipino brothers and sisters and for the entire nation dugang ni ini sa public telecom company entities nga magdumili mag-register o SIM card nga walay rason posibleng makamulta gikan sa 100,000 ngadto sa 1 million pesos makabayad usab og multa nga 500,000 pesos hangtod 4 milyon sa mga mangatik sa paghatag og saktong impormasyon og mga maghatag og false information kon fake IDs og kadtong mga nagapamaligya og kawat nga SIM makulong og unom ka bulan ngadto sa duha katuig tuig og posible pa nga makabayad og pinalidad nga dili mo lapas sa 300,000 pesos apil sa SIM card registration act ang parehong prepaid og postpaid sa mga mapalit o bagong SIM cards. Ma-activate lang kini kung magparehistro sa PTEs. Sa mga adunay existing SIM cards, kinahang lang magparehistro sulod sa 180 kaadlaw, human ang effectivity sa maong balaod. O sa sikin sa man nga dili nakarehistro sa gihatag nga panahon, otomatikong ma-deactivate ang SIM card. Pwede usab mukuha og SIM cards ang mga foreign national, apal magpakita lang og mga dokumento nga usa sila ka-foreigner sama sa return ticket o passport apan balido lang kini sulod sa 30 ka adlaw gani wala pa gigawas nga implementing rules and regulation mahitungod kung kanus asugdan ang pag-register sa mga SIM cards apan lauman nga sugdan kini sa dali nga panahon kini sa si Eva Kaitom Briga na News